Straight to the At point. isang i-check may gilaron totoo may kasamang pulaw ro. Ang hitabo ini mga kagilaan ni ay mga tinun-an nga gituhuan nga nasudlan sa daotang espiritu. Diri ni sa may Barangay Patag, Naga City. Sus Ginoo ko. So naay naga video og na-upload kini sa usa ka netizen nga diin ang mga bata perting kisikisigid asa man to dome asa di pa nato ko na report ni Paul kita sa area. Okay kini. Nani sa audio? Oh. Lah, mo ni mahigala no? Unsa man ni mga graduhan ni mga bata nga kuan man? Ang mga video gi-upload sa netizen nga si Rimark Algadipe. Matod sa caption nga human sa misa og pag-blessing sa ilang tunghaan sa may Barangay Patag, daghan ang nakuyapan o gipangsudlan sa daotan nga mga espiritu. Pipila ka mga tununan nga ang nagsagit-sagit, naghilak og ang uban isog kayo. Grabihan ni hitabo ay. Gikan din nagmisa. Barangay Patag ni nga kwan. Aha. Nakakubot ni sila mga higala. Oh, kay unsa man hitabo nga. Oh, kani oh. Puting kusgana ra ba kuno matud ba? Dagang sa kapilya. Nagitabangan laga alsa. Pulti man kusgana. Ato ni gituyo ang giblor na to gamay mahigala gumikan kay ni follow tas community standard, no? So gikan din ni nagmisa nya sa banga konan. Human sa misa og pag-blessing matud pa. Ikaw na. Ito. So magiyaw-yaw ano niya? So gidanis kapilya, no? Ilang gidayungan, yung gidanis kapilya. Unsaan? Uy, hala. Perti mga ngaab ani nila. Isog, unya, grabe man kakuan. Syagit, hilak, nya perting kakusgan, wala man ka isog kayo. Kay matod pa nasudlan og daotang espiritu. Wala ka, ang ano ka ni mga kagilaan. Tinuod ba ka ni mga sukinting paminaw, no? Ano nga mga sitwasyon? Mo pa blessing nga naman nga, kon man nga nag-blessing man unta, ha? Biyawan hitabo amay kila. Okay, ni mga oras sa ato i-check sa Radyo Man Pulaw ro nga tuwa karon sa area mga sukintig paminaw niining na hitabuan mga kagilaan, no? Sa ilang eskwelahan sa Patag mga higala City of Naga. At i-check si Pulaw ro sa report. Paul, kumusta na Paul? DYHP RMN Report. Okay, Paul. Messenger. Okay, standby mga higala kini nga portion tod kanato sa SID Panyawan Liniment Oil. Mga kahigalaan pait ang kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang SID Liniment Oil nga may muhatag og kahupayan sa tunggi antos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, bun-i, mga pinaakan sa gagmay mananap og mga insekto, bisan na lamok dili makaduol og dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan. Busa gamit na makasama sa SID Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. SID Liniment Oil ginama sa SID Pharma o gyapod-apod sa SID Marketing. Basta SID Marketing, tatak, magaling. Straight to the point. Okay, balikan ta mahigala sa Radyo Man Pulaw Rostong na linya ron. Yes, Paul? DYHP RMN Report. Radyo Man, Attorney Rupil, on the spot meron si Speed Pilot GC Sumampong diri sa Patag Elementary School o High School, no?
ay sa usa ka compound na naman na diha ang elementary school ug ang ilang high school, no? So dili lang kay kagahapon di ini nahitabo Attorney Rupil sa diyang nasudlan ning mga tinun-an ining maong eskwelahan, no? O gikan kag naga proper Attorney Rupil padung kag Toledo ang daan ani. Onya dunay signage nga going to Patag. Pabukid ni siya Attorney Rupil, sudlonon nga daan pabukid, although kuan siya simentado siya, no? Sa kami diri sa ibabaw gyud dirhin na namon nadumduman kining Patag Elementary School o High School Attorney Rupil sa Bukirang Bahin ni sa Siyudad Sanaga. Last week Martes duha ang nasudlan. Uy. Pagka Bernis 16 ang nasudlan. Uy. Walay nagvideo ato Attorney Rupil mahinungdan ato mapagya ato miaging semana adlong Bernis nga 16 jud ka mga tinun-an ang nasudlan og daotang espiritu. Gahapon Martes dili na gyud unta mosugot ning amahan kamo eskwela lang sa iyang anak kay mahadlok siya ba. Miyerkules gapon. Lahi pa tong Martes. Miyerkules. Kay Martes nasudlan naman sa disil nasudlan. Martes na po nasudlan. Gahapon po Miyerkules napod. Ang pinakadaghan atong Biyernes, atong miaging Biyernes kay 16 jud ka buok silang mga tinun-an Attorney Rupil. No? So gahapon Miyerkules kuan sila mga 7 ka mga tinun-an sa high school ang nasudlan Attorney Rupil, no? Unya naa diri ang duha sa 7 ka mga nasudlan gahapon Attorney Rupil, although natay mga advance interview nila pero ato lang ni-interviewan sila live. Pero akong pahibawan na itong technical, doon na higayon nga magwawa atong signal. So doon na tayo option, o kaputol na tayo atong audio, mag-ditso na nato sa messenger kaya nakakonekta sa kusog-kusog na wifi Attorney Rupil, no? So ato lang sa nisusuninran atong audio sa pikas linya. Ato ikauban ron ang amahan sa dili pa kining bata. Katong sa may ako tawag nimo? Lito lang. Former barangay councilor ka sa Patag, no? Laga City. Ya, dili na siya active ron. Anang pila edad nimo bata? Paano sir? 14. 14. So una higayon nga nasudlan siya unsa man tong adlaw? Murag Martes man to sir. Martes sa mga alas 9. Sa buntag. Pila sila kabuok ato? Pag-arena ko sir, ang nakita na ko kinira kong anak. Nga danay na daw lain nga naigo dito sa pikas room sad. So tungod ato, wala kay plano mo pa eskwela unta niya gapon? Atong paghitabo atong nasundan na ni sir. Plano na ko dili na gid sa nako pa eskwelahon sa dire. Nya pagka Lunes wa siya eskwela, pagka Martes nyang yung gisang mobalik sa eskwela. Ako sa gitugnan, ayaw lang sa eskwela day. Eskwela man gid siya. Eskwela. Wala man siya sir. Kira man siya uli sa balay lipay ko nga. Kira siya. Hapon na sa nasudlan. Parantar na po ka, kaya nasudlan. Okay, Paul. So, gahapon ikaduha nga nasudlan. Standby po. Straight to the point. Atong balikan may galas Barangay Patag, Naga City, kasamang Paul Lauro. Labot ini mga bata may gala mga estudyante nga nasudlan sa daotang espiritu. Yes, radyo man Paul. DYHP. RMN Report. Radyo man Attorney Rupil, kining eskwelahan ron mingaw kay gideclared man nga Y klase, no? 101 po diri Attorney Rupil ang weather condition ron diri nga napita. So gipapauli ang mga tanan ng mga tinulaan karong adlaw ay may declared man nga Y klase. Attorney Rupil, ang sa 7 duha ning naa karon sa akong atubangan edad og 12 og edad 15. Kining atong nahibaw-an nakatunog kuno ni itom nga diwindi kining 15 anyos Attorney Rupil. Morning nasudlan siya. Iyang nakita sa iyang huna-huna itom nga diwindi nga bata tunay kuyog pud nga nahog og kanang amahan siguro kay dako man iyang gilagway nga dako man nya hapa sa iyang lawas unya wais ni na itom ya tangkag kay dunggan. Mao ini ang sulti sa bata, no, na 15 anyos nga akong nahinabi sayo kaganiya, pero ako siya iatag nimo Attorney Rupil alang sa imong dunggang mga pagpangutana kay human siya mangayog pasaylo gahapon kay gidani siya dito naluya siya gidani siya ining Puno as Lumboy na ako'y picture diha Attorney Rupil kanang Puno as Lumboy luyo sa ilang eskwelahan
mauna diha naa diha puyo ang duwindi na iyang natamakan, no. Ra ko ihatag nimo si Janjan, ang gaanan nila ko si Janjan kay 15 anyos ni siya. Babae ni siya nga Janjan, ha. Dai si Attorney Ropel Fernandez Banyok, atong station manager sa DYHP, no, nadungog taron sa DYHP ug IFM. Paminawa lang maayo siya. Hello, Janjan. May buntag nimo. Attorney Ropel, ha. Oh. Sir. Okay. Okay ra ka Jan? Dai, okay na ka? Sir. Oh, so kumusta naman ka? Okay na, sir. Okay na. O sige, maayo hinuon, no? Unya ka na ang unsa naman kang graduha inday? Grade 10, sir. Grade 10. Oh, maayo noon. Dugay na ka nag-eskwela diha ng eskwelahana sa Barangay Patag. Oh, since sir, elementary pa. Oh, elementary hantod karon, no? High school. Oh, okay. Unya ka na ang kanang inyong eskwelahan sa elementary o high school, usa man usara mo diha ka compound, usara mo ka kuan? Na usara ka gikural mo diha kauban ra? Usara. Oh, so sa imong pagka-elementary hantod sa high school, karon pa ka nakabantay nga inani. Oh, unsa may nagsugod da ni Inday? Na unsa man daytong hitabua? Na kay nakita na kay natumban, unsa may nahitabo di ay? Kanang kanang nay masudlan nga usas sister ni kay marag masunod man ko ana ba? Okay. So matakdan ka, marag matakdan ka. Inana di ay. So atong panahon na kana na ang sige na di ay ni nga naay mahitabo sa inyo, no? Last week pa? Last week pa, sir. So katong last week kanus aman ka na nakasugod gyud nga na marag natakdan ka? Kanus aman to nagsugod gyud? Kanang wala ko sad ko kabaw nga kanus ato kay wala raman ko kay baw nga naunsa ko. Niadtong Biyernes, naapil ka tong gitabang pagka Biyernes? Naapil daw ko ato, sir. Apil de ka adto. Niadtong pagka Martes, last week, apil ka wa? Apil sad ko. Uy, so pagka Martes dunay nahitabo, apil ka adto, pagka Biyernes apil na pud ay ka. Unya gahapon, naapil pagka gahapon. Apil na sad. So pagtan-aw nimo kung dunay imong mga classmates ni kining mga nasudlan pod? Nakoy classmate nga ustasad nga grabe sad pod. Kinsa may una gyud nga natakdan ani, katong una nga ni Singgit, unang ni Hilak, una nga ni Syagit. Katong una, sir, katong classmate nako, mo to siya una. May una niya natakdan mo tanan. Natakdan tong 16 ka buok. So kining imo nakita ka dunay ni Syagit na yung imo natakdan lang ka. Pero dili ikaw gyud mo oy una gyud ani, dili gyud ikaw natakdan na ka sa classmate. So sa imong kabahin unsa man doon na kay nakita nga lain or takod lagi tong imo natakdan lagi kag hilak pod? Makakita man ko nila, sir. Makakita ka. Unsa may nakita nimo? Kuan siya kanang bata siya sir nya kanang kuan sad laki pod mura siya amahan niya ba. So duha ka bug imo makitaan? Unsa nimo ra mga dawindi inana gagmay tao? Diwindi man sila. So niadtong elementary nimo, nya hantod karon high school, karon pa ka naka-experience ani, karon pa ka nakakita. Unsa may sulti sa imong nanay, imong tatay din na ako no kay third eye? Na kay third eye or wala ra pod? Wala. So sa inyo o sa ubang lugar nakakita pug ka or diha ra sa eskwelahan gyud? Kanang katong pag Bernice, sir, kay nabalikan ko anang gabi eh. Diha sa inyong balay na? So may nakita nimo pag sa inyong balay? Usa pa man to siya, sir, nya nahibong ko pagapon nga duha na sila. Katong una ka nga naay nakita na tong Biyernes o na tong sa last week pa, Martes? Ang pag una jud to Bernice, sir, ako makitaan usa ra siya ka buok, then paghapon nakita na nako duha na sila ka buok. Asa man nimo nakita ni sa punuan sa kahoy or diha ra sa eskwelahan asa dapita? Kanang gahapon kay nang nidagan man ko sa lumbuyan, sir, kay mangayo og pasaylo ba kay nananasay na sudlan og balik. So dito nimo nakita sa may lumbuyan dapit? Oo. So mo to ni adto ka kay mangayo ka og pasaylo.
Oh. Unsa may gibuhat adto mga gagmayng tao nga kanang makit-an nimo mag-unsa man sila? Kanang makit-an nimo sila? Nagduwa-duwa Ila ko sila tukon, or sir. ha? Ila ko tukon. Atok-on ka? Mm. Uy. Oh, so wala sila ingon nga nagduwa-duwa nya makigduwa nimo. Basin og komedya-komedya to ilang gihimo. Duwaan man pod ko nila daw, anak sila. Unya kay gagmay Wala- maka ni sila makaabot din sila nimo nga gamay man ka ni mga dawinde. Kanang mura sa kanang half ra gani nga dako sila. Unsa may porma sa naong din niya? Ang dunggan dako iyang dunggan. Oh. Oh, nya nadto kunong milabay semana naaman kunoy blessing sa inyong eskwelahan diha do naman kunoy misa. Oh, gahapon. Gahapon nagmisa mo diha gahapon. Oh. Oh, kinsa may pare nga nagmisa nakaila katong pare nga nagmisa? Wala. Oh, wala ka kaila pero ni tambong apil ka sa misa. Oh, ni-appeal ko ato, sir. Oh, okay nya human sa misa dunay blessing nga gihimo. No, sa may ilang blessing nga namoy bag-ong building? Oh, na may bag-o nga eskwelahan, sir, ba para sa grade 10. So mo'y giblessingan. Oh. Walay mga kahoy nga gipamputol din ha? Ha? Walay mga dagkong kahoy nga gipamputol? Wala raman? Wala ra. So kinini ang paghuman og misa gyud ni pakita dayon tong maong dawinde? Kanang, oh, pag-uman sa blessing sa amo ang eskwelahan, sir. Oh, unya katong imong mga kauban-uban, parihara mo nakitaan dawinde po ilang nakitaan or lahi po ilang nakitaan basin og agta ba ka ilang nakitaan? Parihara mo nakitaan or lahi? Wala sa ko kay baw sa ilang nakitaan, sad. Oh, wala mo sulti ang mga dawinde nga natugaw mi dinhin dapita. Natugaw mi minyo mi gitugaw ana, wala magsulti. Wala raman sad siya. Oh, unsa may iyang tuyo nga tukon man kaniya? Kuhaon daw nila akong lawas kay himuon nila og amahan sa inahan sa bata. Oy, unya paghitabo nini ato pagka-Biyernes, unsa man naa pa ang pari atong panahon na? Oh, naa pa. So gitabangan mo, gitabang mo sa pari. Niuli na daw ang pari, sir, para kay dili daw nila kaya, dili daw niya makaya ba? O ni uli ng pari, wala mo padadaog laing pari kanang exorcist. Gipadadaan min niya, sir, pero gabi na giuli na ko. Okay. Wala ba kig-istorya nimo ang dawinde? Iyara ko ingnon nga kanang iinahan ko niya sa bata. Iyang kuha na kong lawas ba kay iya iinahan ko sa bata. Kadtong pari nga nagkuan unsa mang oras ang inyong misa adtong gahapon? Alas 2 tumisa gapon na. Alas 2. Alas 2. Mga unsang oras man mo nga gitabang kay nakakita mo og dili ingon nato marang dawinde. Unsa to orasa? Gitabang. Alas 3 pa, sir. Mga alas 3, so naa pa ang pari pero ni uli siya kay di niya makaya kuno. Oh. Nya napadaog laing pari nga exorcist pero pagkagabi pa naabot. Oh, gabi na naabot. Kinsa man tong paria katong nagmisa? Nakaila ka? Wala pod. Wala katong gipada pagkagabi nga pare, katong exorcist nga gipada kinsa man tong paria? Si Father Mike man daw to, sir. Father Mike, wa ka kakuan sa apelyido? Wala. Oh, so unsa may gibuhat ni Father Mike? Gibinditahan mo? Ha? Unsa may gibuhat ni Father Mike pag abot? Wala man siya nakaabot na mo, sir. O ngano man? Kay giuli na ko sa kong mga maguwang ba. Oh, pero gidala mo sa kapilya, no? Oh, gidala. Oh, wala mo dala sa doktor sa ospital? Wala. Wala diha ra mo sa kapilya gidala. Oh. Okay. Kinsa may nag-ampo ninyo kung man makaabot ang pare? Kanang naman ko noy manambalay, sir, nga moduol ra pod. So mo nang gitambalan mo gahapon. Oh. Oh, pag uli nimo sa inyong balay, unsa man pag abot sa balay okay na, wala na mo balik. Kuan pa gyapon ko, sir, kay gisakitan pa daw ko sa mayo song tiyan. Oh. So unya unsa may kuan karon kanang mayo gani kaway klase karon unya kana na ang unsa may sulti wala mo'y plano nga mo adto mo sa pare para mabendisyonan mo dito. Dadon man daw may nila dito, sir. Pa doon may sapari, sir.
Oh, kamong tanan katong nasud na kuan na sudlan og espiritu, kamong tanan dadon dito. Oh, Pila mo kabuk tanan nga moadto sa pare? pila mi kabuok tanan. Bagto pare. Tulo ra daw, sir. Tulora, unya inyong mga maestra unsa may sulti nila kagahapon? Wala pud ko kay baw. Wala po ka kahibaw. Oh, okay. So kini ni ang unsa man ka inday mo simba, sige ba kag simba kada Domingo? Oh, manimba man mi ng Manubingo pero unsahay ra pud, sir. Usahay ra pod. Usahay mo simba, usahay dili pod, no? Oh, Oh, okay. So sige, so kanana ang kinsa may muda kuno ninyo ngadto sa pare? si sa DYHP daw, sir. Sige, so pulaw ro na ato lang pasakay lang mo da sa kuan na lang. Sa patrol. Sige. Walay mga kuan sa inyo sa kuan kanang sa simbahan ba ka, minister ba ka ha, or inyong mga kapitan or konsyal sa barangay? Wala man tangali, sir. Wala. O sige. So, sige, tanawon na nato kung asa na asahin ni si Kuan ron. Ay, adto lang nag-exorcist siguro. Okay, Inday, salamat kayo sa paghatag panahon na mo sa DYHP o AFM. Sige po, sir. Okay, sige, Paul. Attorney Ropel, ato na lang ni silang dalhon unya karon taon. Pero kining usa 12 anyos. Ato rin po tanong sa iya, nakita po na Attorney Ropel, no? Attorney Ropel na ya. Hello, Day. Ginawa. Hello, Inday. Hello? Maayong buntag ni mo, Day. Kumusta naman ka? Ang buntag, sad. Kumusta naman ka? Okay na ka? Okay na ka, Day? Okay ra. Okay lang. Unsa naman kang graduha? Grade 7. Grade 7. Unsa may nakitaan nimo di iPod? Napo kay nakitaan? Sa imo nakitaan pod. Padol kini kala. Naa kay nakitaan? Kitaan na ko, sir. Katura mga anino nga ito. Nalabay ra sa hangin ba? Anino nga itom? Nya nganong ni apil man ka og hilak adto nila, apil man kag singgit. Unsa may imong gibati di ay? Unsa may imong paminaw di adto panahon na? Sige. Sa imo pamati kuno. Andra ka nang kuandra bagahe kaya kung nawa. So diha pug ka tibuok nimo kuan pag eskwela nimo naara pug ka nang eskwelahan na. Pagsugod nimo eskwela grade 1 hantod karon. Kadong layo siya. Ana. Hello, Inday. Okay na ka, Day? Sige, so amo lang kang pagkuyugon dito sa kuan aron nga mabendisyonan mo dito sa exorcist nga pare, ha? Sige, okay, Paul. Okay, Attorney Ropel, so mauto si kuan ang 12 anyos to siya Attorney Ropel, no? Ang 12 anyos naputol di ay mao kung kadungog siya. Tara, ato ibalik Attorney Ropel. Attorney Ropel, ha. Hello, Day. Nakabati okay na ka? Kabati na ka? Okay ra. Ang kinini ang unsa may nakitaan pud nimo? Naa po kay nakitaan dito? Naa. Unsa may imo nakita? Katong anino nga ito maran labay sa hangin. Anino nga ito. Unsa tong anino ha? Dako nga anino or gamay? Gamay ra po to siya. Gamay, Nya wala mo sulti katong anino. Wala ra. Diin man dapita ang anino dito sa inyong eskwelahan, sa inyong room o dito sa kahuyan asa dapit? Eskwelahan sa dapit bintanaan gawa. So pagkakita nimo sa anino wala ka mo tug-an sa inyong maestra. Wala ra kay nalipong man ko largo ato. Nalipong ka largo. So gahapon doon na may misa ni apel po ka sa misa. Ni apil sad. Unya pag human doon ay blessing, apil po mo sa blessing. Ni apil sad. Tigsimba po ka, Day, kada Domingo? Panagsara ka mo simba. Kumpisal, nakasuway na kag kumpisal. Nakasuway na. Kapila naman kakasuway og kumpisal? Kaduha. Pila na may imong edad karon? 12 anyos na ka, no? So unsa man graduha ka nakasugod og kumpisal? Kuan pa grade 4 o grade 6. Grade 4 o grade 6. Karon unsa naman kang graduha karon? Grade
Grade 7. Grade 7. So, okay. So, mo pa ni imong pagkasuway o kumpisal. Una kay higayon, first to nimo nga nakakita ka anino or nakakita na po ka sa una? First time pa na ko to. First time pa di ay. Di ka pirmi nga makakita. Oh, dili. Unya imong mamag papa imong gisultian anang hitabo nimo. Oh, ako mamara. Unya unsa may sulti sa imong mama? Wala nalimot naman ko to. Oh, ang imong maestra kay daghan man mo kabuk ka nasudlan kagahapon. Unsa may ilang giingon? Wala rasad. Wala rasad. Oh, ang katong pari nga katong pari nga naagmisa. Unsa may ilang iyang gibuhat sa dihang na nagkisikisi na mo? Nakahinumdum ka? Wala na. Wala na. So katong pari ni pauli man tong pari kuno anang pagkahapon, dunay laing pari ni abot pagkagabi. Nakakita pa katong pari Wala. Wala nakakakita. Oh. Pero og kanang naay dadon ka sa pari karon para mabindisyonan ka, okay ra ka. Okay ra. Okay ra. O sige. Karon nga kuan ha. Kay kanang murag si Father Mike Fortich tingali to. Kay exorcist man Aron nga makuan mo, madala mo dito, mabindisyonan mo dito ha. O sige. Okay, Paul. Attorney Romel, mauto ang duha no ka mga tinun-an nga pulos na sudlan no og daw espiritu katong gahapong adlaw no sa lapagya na gyud kay ang una miaging semana man to duha sa tukaugla yapon Martes ug Biyernes. Ang Biyernes mo'y ubay-ubay unya gahapon mo'y pito sila ka buok no. So naay nanawag nila ron ilang advisor ma'am nanawag nila ma'am ilang advisor unsa may advice dong. Nangutan na siya. Asa daw dadon. Wala dito, naay pari yun dito. Yes, ako akong nakatabi, sir, kay kadalan daw mga bata dito kay kung wala si Father, naaraman daw ang iyang mga assistant ni Father sa kumbento. So okay na ang mga assistant na lang mo susurya nila dito. Gusto sila adto lang daw, naara daw iyang mga kuan dito. Unsa ka diri sa Patag Elementary School? Kuan ako sa simbahan for lector. Lector ka sa simbahan. Si Attorney Rupil, no? Basig na ipangutanan ni mo gamay, Attorney Rupil. Oh, hello ma'am. Hazel. Oh, Sister Hazel, good morning nimo, sister. Good morning, attorney. Oh, so na-lector ka sa simbahan? Oh, yes, attorney. Oh, so katong pare gahapon ka ila ka adto nga nagmisa? Yes, attorney, si Father Rosdel. Father Rosden. Siya mo'y nagmisa, siya mo'y nagblessing. Pagkagabi, diya kuno si Father Mike. Kinsa man si Father Mike? Mano si Father Mike Fortich? Oh, nalimot ko siyang apelido, Father, pero siya daw na ang exorcist. Yes, Father. Yes, attorney. Okay, so siya mo oy exorcist. Unya, pag-abot niya, kay at least nana untang exorcist, wala na po ang mga bata noon. Wala na. Oh, so sige, sister, kanana ang simbahan nato niya, naboy mga tingalig makatabang pug ka, basin og makuyugan ni dito, or kinsa ba ka dito sa atong kuan, atong exorcist nga pare, para nga mabindisyonan na sila dito. Yes, attorney, naara ni contact na ko, tas kanaan na siya, kung dadon daw ang mga bata, naara, kung wala daw si Father Mike, naara daw yung mga assistant. Taga diha ra ka, Sister Hazel? Yes, attorney. Oh, so unsa naman kakadugay nga nag-lector sa simbahan? More than 3 years na, attorney. Kanang lugar din ha, sa kuan, unsa man na, first time nga naay nahitabuan nga dunay mga bata gisaniban sa espiritu or dili ni first time, nahitabo na ni sa una pa? First time jud ni attorney kay ako diri man pad ko nag-graduate ani nga eskwelahan na. Pag-graduate nimo na eskwelahan na wala ka kabantay nga dunay kuan, may nanang nasudlan sa una sa inyong panahon. Wala, Father, karon wala, attorney, karon ra. Okay. Wala ba'y mga kahoy dihan dagko nga gipamutol nya kanang gitukuran sa bagong eskwelahan? Wala raman, attorney. Oho. O sige. So kinini ang kuan na siguro, anak na siguro no, ato na siguro sang magiyahan pod aron nga layo ra ba sa inyo diha sa Naga kanang St. Francis of Assisi masiguro ni kining naa diha ang ato mga exorcist? Layo ra na sa inyo? Layo pa jud, attorney, kay highway man na siya dahil bukid man gud may amo okay. So sige, ato lang pagkunan kay matang patrol diha basi makasakay ra sa patrol para makakuyog dito dito sa kuan simbahan. Salamat kay Sister Hazel. Sige, attorney. Salamat, may buntag nimo. Attorney Rupil, no? So ato ning dalhon ning duha
ining 12 o 15 anyos na arama ilang ginikanan Attorney Rupil ay mo advise sa ilang dalhon dito sa simbahan para istusuryahon ni sila dito Attorney Rupil, no? So mo ni ang atong pag subay ron nining mga tinunan sa Patag National High School, no? Ay mga high school student naman sila ang nasundan ni wala ramay mga estudyante sa elementarya. So ang uban mauli na relax na nya kintong una na to na hinabi Attorney Rupil gidagyo to sa amahan sa usa ka mananambal dito sa Toledo motong dito ni ingon nga oy nakatamak man kag duwinding itom pangayo dito pasaylo luyo sa pangay pasaylo sa punuan sa Kaimito na luyo sa inyong eskwelahan tinuod jud naa dire na ako'y hulagway na ako'y picture na gisay na Attorney Rupil punuan dili kay dako nga punuan sa Kaimito so dire ang bata nangay pasaylo pag humagpasaylo pangay pasaylo na lukmay siya na luya na siya nakatataon naulian unya na yung gidaan nila dito sa ilahana no kuha na siya ulian na siya matong ato na siya na istorya ganiya matong lahi to iyang nakita kaysa 12 anyos kay medyo shadow raman tong nakita ni kuyog sangin nga itom unya kato iya amahag anak nga ihulagway kay ang usa ka duwinding bata ang usa dako na ya tingkag og dunggan Attorney Rupil siga og mata Oy. So yan describe na ko isa ka tong duwindi ha kada duwindi Attorney gagmay nagbata pero tingkag og dunggan Lahi to. tuwa magbata usa ka tong duwindi og natalik katawanan Attorney Rupil para mo katawa pud taon ni sila diri taon kay seryoso kay silang kagulanan gahapon adlaw no nag-wirecast ron diri Attorney Rupil no nanaaw sila sa atong EP Live gamitan nila og Bluetooth speaker so naglanog-lanog ta diri sa lugar jud no sa eskwelahan nila diri sa ibabaw padayon ang 101 diri Attorney Rupil so man ang atong pag-follow up nining maong hitabo uban ako si kasamang Speed Pilot GC Sumampong ako inyong radyoman Paul Lauro DYHP Tatak RMN Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Okay, dahil salamat Radyo Man Paul Lauro sa imong report. Arita mahigalang Ate Claire Gamaybe. Panata lang to mahigala sa pare dito katotoang reklamuha mahigala o katong maong na poses gitag dawin di guban pa ipadata lang to dito katong pare mahigalang permiro dili niya kaya namo mga pare pud uban nga pagkabantay ka mo di nimo kaya na kay dili ka exorcist kining tanan pare og maapiki makamaon na sila na pero medyo murag alanganin ka kay amo atlas lang ka imong ihatag og exorcist gyud kay do na magay ministry ani kanabitas Father Darwin Gitgano mo man iyang ministry kanang exorcism medyo kuyo sa ginang exorcism kay ikaw magimatubang sa mga panuway anak kay inya kana na bang yawa inig atubang nimo dito kana na mo bendisyon kana iyaw-yaw ra ba niya ang tanan nimong mga sa kay kay bawo masan nimo mingo man patuga-tuga lang ka Father kay bawo ko bayot ka oy makasabot na Father kuan ka na kay kabit-kabit so makuan ka ma-distract ka no muna nga og tan-aw nimo di nimo kaya mangita kag laing pare nga katong exorcist mas taas-taas mo ilang requirement kani mga exorcist kay carefulness na kayo ana gyud muna nga kuan no kana na ang lahi na ilang kuan kay ikaw pare ka dahil mga tapok mga tao daghan nya muyaw-yaw na sa mga sa na kay mahibaw ba siya mga higala nya ikaw ma-distract man ka kay mingo man nga ikaw kay Jesus binya daghan ka kay uyab oy papari-pari lang ka pero si kuan ang nganlan man na kay nga si kuan dito sa Bugo dito sa Karka dito sa kuan madisturbo ka pagka-disturbo nimo di na ka makapadayon sa imong exorcism rights kay sa Catholic man man exorcism rights lahi man sa mga relihiyon pod with due respect sa mga pastors nato nga naminaw ro napod sila ilang kuan ana pamaagi pagpahawa sa mga daotang espiritu no kay doon ako kaila bitaw ana nga kanang dili to sa pare pero li minister kamamao siya exorcism nya katunoy na sudlan iya manggit testingan bidawa maminaw kuno ki oy
Gahi kag kang kuan na ka ha. Nay mga pare nga kamao ana si Father si kuan Tatay Dudong Limchua ato mga higalang head servant sa Oasis of Love. Kamao siya na ang mga pare nga kamao diri sa Cebu mahigala si Father Cuiday. Kamao Rinaldo Cui. Kay sa una go si Monsignor Kikimbik magyud maoy sa ligan diri. Mao gito official exorcist may Galades Diocese of Cebu. Pagkawa ni Kikimbik danato siya mga pangtudloan mga higala. Kay kini kong exorcist ka kana Father Darwin Gitgano os Bohol. Exorcism ng iyang ministry diha. Medyo lisod-lisod sa kunang inana nga klase kay kana labang panuway kanang yawa ra ba mga higala mo baos ra ba kuno kay? Mo nang kuya-kuya gyud ako dito ko sa Bohol gimbitar ko ni Father Darwin Gitgano bida. Grabing inampuay gyud ay. Sa ini dayon lakaw kuan sa magampo sa aton ni. Grabing magampo ba? Kay nga naman ang yawa ra ba magsunod-sunod ato ni. Nya makakita ko opportunity ma-discuss ta. So kung lahi po ng iyang kalaki, mainampuon kayo kay tungod mahigala ka na mo imong ministry, lahi po na nga klase sa ministry mga kaigalaan. So kung mapari ka kay, panalitay ka pari, pindi kang asa ka nga ministry, pero challenging kayo nang naaka sa exorcism. No? Pero mo lagi na, prayani mo, exorcism mong ministry, di ka palabi pagkasa, yun kay lisod man. Makasabot man siya, nga hubog ka pa din, ay, itong one. Ngano man nga ang yawa nga makahibaw man siya tungod kay matod pa mga higala kining inyon makasukmatan makahibaw ko sa imong gibuhat kay niadtong panahon nga naghimo ka ng krimen nagtuo ka goy nakakita ko kuyog ba ta ato. Sumo na nga madistract kayon labi pa karon kay pare ka panalitan kay nya nga kibaw mo ko nimo nga na magkaipanguyaban tos bugo o katong dito sa karkar po lain po yung panguyaban dito ina no. Madistak yung kay magsabot man siya may ayaw pagkuhan kay bawo ko si mong kuhan wa ang imong kuhan imbis kay nanakay Latin nga imong ipangaji ba ipangaji nimo di na magkadima o imong mga Latin kay imbis kami ka nga Satan in the name of Jesus mo nakahawa dia mabaling ka Jesus in the name of Satan. Mabali na imong kwan kay nga wa na ka makadimaon na disturb man imong utok mo na diha mga kaigalaan ambot ni si paring John Reyes Abidra og napari pa ni ambot unsa kay imong kwan pre unsa kay imong kini ni ang ministry no Attorney John Reyes Abidra si John Kagulada hapit man ning pare kung man ni siya abogado ni ron kasar si John Reyes abogado ni pero mga seminarista man kini si John may seminarista kini si John Reyes ato ning kauban journalist nga karon na abogado na kung gusto ka og ministry nga kuan di lang ka mo adto dapit sa kanang exorcism kuyaw man na kanang klasiha sa kuan ministry mga higala.